unsa man gahuma sa espiritual nga pagtulunan dili gyud masumpa. Tubag niya na gahom sa divine feminine. Unsa man kining gahom sa divine feminine? So ato ning tukion ang mga pagtulunan nga may kalimbigitan sa mga espirituhanong tinaguan. Ang gahom nga walay pagkasumpa, gahom sa tinubdan. So gahom sa pinakataas nga pundasyon sa kinadman sa Dios. Mao kining ang pagtulunan, dunay gidayag, dunay gitago. Ang kinahanglan sa kinabuhi karon mao man ang balanse, ang pagpabalik sa balanse sa kinabuhi ug sa kinaiyahan. The greatest power of the universe is balance. Ang gisaysay sa Daniel 2:45 nga nalakpit hisgot nga ang mga damgo dili kaduha-duhaan o kini katuhuan. Sa daghang mga kahigayunan, ang damgo nahimong giya sa kasayuran sa usa ka tawo. Sa karaang mga panahon, ang damgo gigamit nga giya sa mga mensahe sa espiritual nga dimension. Og magdamgo man kamo, unsa may kolor sa vibration sa maong damgo. Aron mahubad sa insakto nga pagkahubad ang maong damgo. Susama sa nagdamgo kag bitin. Unya ang hubad dili maayo kay magdamgo kag bitin dili man maayo. Pero dili ingon ana kadali ang paghubad sa maong kahulugan. Kay sa mga karaang mga katawhan, ang bitin hilabihan kadako o kataas og function sa espiritual nga simbol. Mao kanang serpent naga simbolo og enerhiya, the sleeping serpent, enerhiya nga nakatulog sa lawas. So dili basta-basta ang simbol nga diretso lang nato nga mahubad sa walay pagpamatyag sa unsay vibration nga anaa ni anang maong koneksyon. Sa mapananglit og magdamgo kamo og bitin nga nindot og color green, so nagapasabot nga kanang color nagsimbolo og usa ka gahom nga vibration. So dili mo traidoron sa inyong silingan. Hinuon ang ipasabot ni ana kana nagarepresentar og usa ka dako nga pagkapukaw sa enerhiya. So unsang enerhiya nga atong isgutan? Mao kana nga atong pundasyon, atong balikon ang gisulti sa 1 Corinto 2:13. Kining mga atong gipanagsultian karon dili magabutang nga gitudlo sa tawhanong kalam, apan gitudlo sa espiritu. Nga kita magahubad sa mga espirituhanong mga butang. Unya atong ipalatay ngadto sa 14 nga ang taong kalibutanon dili gayod magadawat sa igatudlo sa balaang espiritu. Kay para kaniya kini mga binuang lang. Mao kining ang pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag. Usa ka dakong agianan nga tataw, walay kulang, walay sobra. Ablihan lang nato ang ato ang tawhanong kasing-kasing para sa espirituhanong pamatyag. So ato ang palawman, ang ato ang pagpasabot. Ang damgo katuuhan og dili kaduha-duhaan. So dili sa tanang higayon nga makakita og pananawon ang usa ka tawo. Adunay mga panahon nga ang tawo kini inyo ning na-experience nga bisag wala mo natulog apan dunay pananawon nga inyong nakita nga ni-flash sa inyong galamhan. Talagsaon. So kana siya ang tawag ni ana alpha level of the mind, kana siya. So nagapasabot nga you are in the alpha level, higher frequency nga ang imong capturing sa imong salabutan mind. Labihan ka kusog, naka-align ka sa frequency, sa enerhiya, sa advance nga dimension. Mo nang doon na kay nakita nga pananawon. So sama ni Juan sa pulo sa Patmos, nga gipakita siya sa spiritual dimension sa mga butang nga magapanghitabo. Mabasa pinadayag 12 nga ang babae nga nagabisti og adlaw og sa iyang tiil mao ang bulan og siya nanamkon
og misinggit siya sa mga kasakit sa pag-anak ug ginasakitan siya sa pag-anak. So atong mobuon lang kining maong sugilanon. Kining usa ka panan-awon nga nakita ni Juan nga gipadayag sa espiritual nga dimensyon aron kini ipadayag ngadto sa mga katawhan ang umaabot. Apan unsaon man nato pagsabot ang maong panan-awon og dili nato mautingkay ang atoang espirituhanong salabutan nga dili man kini masagap sa tawhanong katakos bisan pa ang usa ka tawo na puno sa kahibalo apan wala ang kinaadman. Mao kanang ang pagpadayag sa mga manalunda sa kahayag usa ka tukma nga kamatuoran. Ang Ginoo nga imong Dios usa ka kalayong nagaut-ot. Deuteronomy 4:24. So unsa may ipasabot? Nganong gitawag man kinig kalayo nga nagaut-ot? Pinadayag 12 ang babay nga nagbisti og adlaw og ang bulan sa ilalom sa iyang mga tiil ug sa iyang ulo ang napulo og duha ka mga bituon. Nagpasabot nga ang kahiusahan sa mga kahayag sa adlaw, bulan og mga bituon. Ang adlaw ang kinahitasan, symbology sa panan-awon, buhan mahubad ang kahulugan sa usa ka panan-awon og ang bulan mao ang kinahiladman unsa may hayag sa adlaw. Ang tubag, ang kahayag sa adlaw kalayo nga sobra pas makaut-ot, makasunog gyud. Kanang kalayo nga inyong gigamit sa inyong pagpangluto, kalayo man kana nga dili gayod makatupong sa kainit sa adlaw. Unya ang Dios nga giingon nato kalayo nga magaut-ot mas init bagay sa adlaw. So nagapasabot nga sun energy ang simbol. Unya unsa man pod ang kahayag sa bulan. Ang kahayag sa bulan usa ka bugnaw nga kahayag. Mao kanang ang kahayag nagrepresentar og kahayag sa divine mother nature. So dunay divine feminine nga sa tanang mga tradisyon sa kalibutan na ilhan nagatuo og makagagahom. O na dinhi sa atoa common kayo nga nagatuo og amahan, langitnong amahan. So doon na po'y langitnon nga inahan kay naa may amahan. O na nga atoa karong pagpadayag ang tinuod nga balanse sa kinabuhi. Mao kining pagpadayag karon sa mga manulunda sa kahayag kalayo nga mas hayag pa sa adlaw. Og karon gidayag ang pagtulunan para ang mga katawhan makakaplag sa tinuod nga dalan sa kaluwasan. So unsa may ipasabot sa divine mother nature og kinsa may inahan sa tanang mga kinabuhi sa kinatibuk-ang universo. Ang tubag, divine infinita goddess nga gituuhan sa kadaghanan nga balaan nga inahan or mahal nga birhen. Mao kanang sa pangutana nga duna bay gahom sa pagtulunan sa pang-espiritual nga dili gayod masumpa og ang gahom nga dili masumpa maupod ang gugma nga tiunay og dili masukod nga makaplagan lang sa kahayag sa divine feminine or inahan sa tanang mga kinabuhi. Nan karon unsa man kining infinita goddess or divine feminine og sa kalibutan daghan ang naglibog og dili motuo og infinita goddess or balaan nga inahan. So in fairness pod hinuon sa mga katawhan nga dili pa motuog infinita goddess or balaan nga inahan, ato lang kining sabton nga wala pa moabot ang insaktong pagkaamgo. Ang pagtulunan nga makapadayag sa tinuod nga agianan sa kamatuoran nga tukma nga makapadayag karon sa mga misteryo sa kinabuhi ug sa kalibutan. Now karon gihatag ang agianan, giablihan ang pultahan mismo sa mga manulunda sa kahayag. Og unsa may ipasabot ni ining divine feminine
So ari lang kita magsugod sa paghisgot sa mga taong aduna nay pagtuo. Sugdan ta kini sa pagsaysay ug diin kini gikan ang divine feminine. So sa wala pa mahimugso kining kalibutan, diha nadaan ang divine feminine. Og padagan ta sa kasaysayan sa kapanahunan ni Haring Solomon sa unang panahon, ang mga katawhan nagatuo nga ni manifest ngadto sa usa ka babay nga gitawag og Sophia, nga gituuhan nga inahan sa mga inahan, nga sa pagkakaron ang equivalent mao ang mahal nga birhen. Sa unang panahon ang iyang pangalan si Mother Sophia. Onya sa 6th century BC wala pa matao si Ginoong Kristo Jesus. Si Isis nga nag-nurse sa iyang miraculously conceived son nga si Horus, mao na pod ang balaan nga inahan, nga gituuhan sa kadaghanan nga mao ang manifestation sa divine feminine. Atong masuta nga ang mga katawhan sa unang panahon nagatamod sa balaan nga inahan. Mao katong mga pangalan nga atong nahisgutan: si Mother Sophia, si Mother Isis, og sa Anyo Domini nga mao pod si Birhen Maria. Ang Anyo Domini nagapasabot nga panahon ni Ginoong Kristo Jesus, nga ang balaang Birhen Maria mao'y nahimong reincarnation of the divine feminine, nga gikan ni Mother Sophia og ni Mother Isis na tao na pod sa kabag-uhang panahon sa Anyo Domini, ang imahin sa balaan nga inahan sa tanang mga inahan. Apan sa ako nang gingon nga sa kadaghang mga kapanahunan sa kinabuhi sa kalibutan, ang Divine Infinita Goddess diha nang daan o gitawag sa nagkalainlaing mga pangalan o gituhuan o gisaligan sa daghang mga katawhan. Dinhi lang gali sa atoa, hilabihan kadaghan ang nagatuo sa balaan nga inahan nga gitawag og mahal nga birhen. Og ang mga presensya sa pananaon wala mahanaw, kay dunay mga pananaon nga ilang nakita ug daghan ng mga sugilanon nga atong nabati sa mapananglit nga ilang giingon nga naghilak daw ang mahal nga birhen. So kanang klase sa sugilanon walay dakong kalahian sa nahitabo ni Juan sa pulo sa Patmos, nga gipakita siyag pananaon nga gitala sa Biblia sa pinadayag, nga adunay babae nga nagbisti og adlaw nga mao ang divine feminine or infinita goddess. Og unsay kahulugan sa pananaon nga nakita ni Juan nga nagpingit sa kasakit ang babae nga nagbisti og adlaw sa iyang pagpanganak. So sa maong pananaon, tataw nga dunay kasakit ang gibati sa inahan sa tanang mga inahan. Dunay usa ka pagampo nga natala kini sa balaan nga libro pod nga gitamod sa kadaghanan sa laing mga kultura, nga nag-ingon, o kalibutang itlog, o world egg. Dili ni siya binuang, pero nagapasabot nga niadtong mga panahona bata pa kaayo ang civilization sa mga katawhan nga nagmugna og kasaysayan sa kalibutan. Apan karon ang kalibutan hinugna, dili na kalibutan sa itlog nga padulong mamusa. Nga niingon ang manulunda, paliho ka ang imong galab ug pangani na, kay ang takna sa ting-ani nahiabot na, sanglit ang alanihunon sa yuta hinugna kayo. Pinadayag 14:15 nga ang panahon karon anihuno na, hinugna ug anihuno na. Now karon kinsa may mga tao nga gustong magpuyo sa kalibutang itlog sa pagsabot nga gitawag o kalibutang itlog. Kay karon ang panahon nga ang mga katawhan gikinahanglan ng mataw
sa tinuod nga pagkaamgo sa kinabuhi ug sa kinaiyahan. Kay ang kalibutan karon kinahanglang nang magpakataw ang bag-ong kapanahunan nga ang mga katawhan masayod sa tinuod nga kamatuoran aron dili na magahilak og dugo ang inahan sa tanang mga inahan, ang mga panan-awon nga makita sa mga katawhan. Kay unsa may rason, mabitan ang ako di man ko kaayo mo oyon anang mga tao nga magasultig mga milagro nga dili mo palawom sa ilahang pagkaamgo. Kay ug muhilak man tinuod ang panan-awon nga inyong makita sa inahan sa tanang mga inahan ug dili man ninyo matugkad ang tinuod nga pagkaamgo sa tinuod nga mensahe sa maong panan-awon sa pagpanginahan sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan, unsa may rason nga atong ibandilyo ang mga milagro nga wa man kita mismo makasabot, unsay uyok sa kamatuoran sa maong milagro nga inyohang mga nasaksihan diha sa inyohang mga panan-awon. Akong balikon ang damgo katuhuan og dili kaduha-duhaan. Now karon ang damgo nga ikaw natulog katuhuan man gani nga dili man kini kaduha-duhaan sumala sa pagkasulti sa natala sa kasulatan, unsa pagha kanang mga butang nga inyong makita nga wala kamo magdamgo. Sura pasabot, espirituhanong salabutan. Ang espirituhanong salabutan nagasulti sa kamatuoran. Apan sa tawhanong pagsabot kanunay igasalikway ang kamatuoran. Ang mensahe sa mga malulunda sa kahayag nga ilang gipaabot kanako, ipasulti sa kadaghanan ang mga katawhang magadawat sa kamatuoran magsugod dinhi sa Pilipinas nga magadawat mag-abli sa ilang kasing-kasing o sa ilahang salabutan aron ang ilang galamhan magadawat sa isulti sa espiritu aron sa pagpanginahan sa tanang mga kalag, mga katawhan sa diwok kalibutan. Kay ang matag-usa ka kinabuhi sa mga katawhan sa tinuod nga kasing-kasing, sa tinuod nga kahayag kusog sa balaan nga inahan, Infinita Goddess, tawagon man ninyo mahal nga birhen. Wanang siya balanse sa kalibutan nga ginaingon ang Ginoo nga imong Dios mao ang kalayo nga magaot-ot. Tungod kay tataw man sa mensahe sa inahan sa tanang mga inahan nga siya nagbisti og adlaw og sa iyang tiilan ang bulan nagapasabot nga ang maong talan-awon nagahulagway sa kahayag sa Infinite God og Infinita Goddess. Nagapasabot pod nga ang balanse sa kainit og sa kabugnaw. The greatest power of the universe is balance. Apan unsaon manato kini sa pag-amgo sa daghang mga tradisyon sa tibuok kalibutan. Ang Divine Feminine or Infinita Goddess wala gayud mahanaw kay kini maoy tinubdan sa kinabuhi, sa gahom, sa kinaadman. Ang source sa tanang gahom, ang kahitasan. Apan atong lantawon ang basic sa pagtulunan nga nagahisgot og kinahiladman. Unya nagasugod ang kasaysayan sa mga katawhan nga gisunod. Og ari kita magsugod sa sugilanon sa the flood 2,349 years ago. 2,349 katuig before natao si Jesus Christ. Apan ang Divine Feminine or balaan nga birhen nga atong bisayaon, pag-describe sa Infinita Goddess, wala pa matao kining kalibutan na. Diha na daan ang Divine Feminine. Nga pasabot nga ang gituhuan ninyong mahal nga birhen, diha nang daan sa kalibutan 14.5 billion years ago. Unsa man ang 14.5 billion years ago? Mao kana nahimugso ang mga kalibutan nga inyo karong makita sa inyong mga mata. Adlaw, bulan, bituon, including kining atong planeta. So nagapasabot nga diha na daan sa kasaysayan sa universo ang Divine Feminine. Dinhi na sa sugilanon sa mga katawhan sa kalibutan, naglibog ang mga katawhan, unsay balansi sa gahom, unsay balansi sa tinuod nga Dios. Mo nang magtuon mo pagtulunan, dunay mga testamento. Ang dakong pangutana, unsang testamento ha ang imuhang kinabuhi, imong gipalublob sa pagkapahiluna? Testamento sa karaan,
testamento sa kabag-uhan. Nakaroon ang mga manulunda sa kahayag nagahatag og agianan. Ang init nga gahom nagasulti nga ikaw mopuyo sa taas nga espirituhanong kahayag dili magtinir og daghang mga kabtangan, mga bulawan, mga salapi. Apan karon ang balansi sa gahom, ang gahom sa inahan sa tanang mga inahan, nagasulti the source of every blessing. Sa nagapasabot nga ikaw magapuyo sa abunda nga kinabuhi. Balansi nga kinabuhi, bulahan sa grasya sa espiritual, bulahan sa grasya nga material. Apan gikinahanglan ang wisdom. Mao nang ang kahayag sa divine feminine gitawag ninyo mahal nga birhen, kahayag sa kinaadman sa labing taas. Ug ang mga tawo mopauli sa landong sa labing taas, muagi sa tinuod nga pagkaamgo, sa tinuod nga gugma ngadto sa kinabuhi o sa kinaiyahan, aron mahimo siyang usa ka tinuod nga kahayag o makatudlo sa tinuod nga kaluwasan. Mo nang mangita mo tinuod nga kahayag sa mahal nga birhen. Ang pagkaabli sa inyong espirituhanong salabutan pinagi sa pagtulunan karon nga gipadayag sa mga manulunda sa kahayag pinanguluhan ni Ginoong Kristo Hesus nga sa kalayo nagadilaab diha sa mga panganod aron nagapadayag pinaagi sa presensya sa mga manulunda sa kahayag. Panwalay tao nga kaila og tinuod nga Dios og dili makaamgo sa espirituhanong salabutan. Og wala po'y tao nga tinuod nga makaamgo sa espirituhanong salabutan og dili siya makaabli sa ihang kasing-kasing sa pagpasulod sa tinuod nga kahayag sa inahan, sa tanang inahan, divine infinite goddess. Kini atoa walay patutuo. Kay illustration kini ang atoa sa tinuod nga kamatuoran. Mao nang pag-ingon natong mga manulunda nga taas ka panganuran, gisaysay na kanang daan sa kasulatan. Mao nang og dili man kita motuog kasulatan, gisaysay na kanang daan sa pagpamulong sa mga ministro sa kinaadman sa unang panahon. Ang ato lang nga paglimit sa ato ang pagsabot sa mga espirituhanong mga butang mao'y nakababag sa ato ang pagkaamgo. Mao nang ang balanse sa kalibutan, masculine energy, feminine energy, nagapasabot init nga enerhiya or bugnaw nga enerhiya. Mao nang gitawag og Illuminati, luminary. Nagapasabot ang kahiusahan karon sa kahayag sa tanang mga sektor sa pagtuo sa nagkalanlaing mga pinulungan, kahiusahan sa tanang mga kabituunan, kahiusahan sa tanang mga kahayag, diha lang sa tinuod nga pagkaamgo. Mao nang kining akong mensahe karon, ako kining gitumong sa tanang mga katawhan nga anaa nagapuyo sa pagtuo nga mopadayon kita ngadto sa tinuod nga pagkaamgo. Og ato ang sabton ang tinuod nga gugma sa kinabuhi og sa kinaiyahan. Kay ikaw, tao nga nakaamgo, ikay tinuod nga simbolo sa kahayag or dagway sa divine feminine nga karon ginabandilyo nga nagkiguban og nagamilagro nga nakita sa kadaghanan. Tinuod ka na, dili ko musupak ana. Mao'y hinungdan nga akong gidawat ang mga mensahe sa mga manulunda sa kahayag nga ipaabot kini sa daghang mga katawhan nga magpatalinghog sa kamatuoran. Kining akong gipamulong gikan sa kahitasan, kahilabihan kadaghan ang pangalan gidayag karon ug gituhuan sa daghang mga katawhan susama sa inyong pagtuo nga dunay amahan, dunay anak, dunay balaang espiritu, dunay inahan, dunay apuhan. Mahimong kining katawanan, kining pagtulunan, kay ang pagtulunan naa sa tawhanong pagpangatarungan, mahimo mang katawanan og atong gamiton ang ato ang pagpangatarungan. Og ako mang tuison ang kamatuoran, dili nako ablihan ang ako kasing-kasing, mahimog tagaan ako tanang pangatarungan ngang usa ka kamatuoran muliko og dili matinuod nga kamatuoran ngadto sa usa ka tawo. Apan klaro ang pundasyon nga wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran hinuon sa pagdapig niini. Ang tao nga makigsangka sa kamatuoran, mapukan lang. Mahimong atong tapigan og iliko sa pangatarungan. Apan ang kamatuoran sa maabot nga panahon, madayag. Og masuta nga kinit tinuod kang iyang kahayag.
mulutaw man kay wala may tinabunan nga dili pagaukban o tinaguan nga dili ipadayag, og ang kamatuoran mayagyag og maamgo sa kadaghanan. Mao kanang sa tanang klaseng mga katawhan. Karon ang pagpadayag sa mga manulunda sa kahayag usa ka dakong pagtulunan sa pagkaamgo og sa tanang mga nagatuo og balaan nga inahan. Karon ang panahon nga kamo gitawag sa tinuod nga katinguhan sa kinabuhi, sa pagpabarog sa tinuod nga bandera sa kamatuoran aron ang tanang mga katawhan sa tanang mga kanasuran sa tibok kalibutan mapaambit sa kahayag nga magasugod diha sa pagdilaab sa inyong kasing-kasing sa kamatuoran nga karon ang mga manulunda sa kahayag nagapadayag sa ilang presensya og nagatudlo sa tanan sa tinuod nga pagkaamgo, sa tinuod nga gugma sa kinabuhi o sa kinaiyahan. Mao kini karon ang pagtulunan nga atong ginala aron pagkablit sa mga kasing-kasing sa mga katawhan nga mahigmata sa tukmang kamatuoran ug dili man maamgo sa usa ka kalag. Nagapabilin kining hawang diha sa kasing-kasing og hawang diha sa galamhan ug salabutan sa usa ka tawo. Mao ning ang pagpadayag karon sa mga manulunda sa kahayag sa labing taas nga kagahom nga infinite God, Dios sa tanang Dios, og infinita Goddess, Diyosa sa tanang Diyosa. Mao nay gitawag og infinita Goddess nga inyong nailhan og mahal nga birhen. Mao nang ang mga damgo dili kaduha-duhaan, kini katuuhan, og ang inyong mga nakita sa inyong mga handurawan kana dili kaduha-duhaan, kana kamatuoran. Ang pagtulunan lang ato ang ipalambo aron kita dunay mga gabay og magiyahan sa atong espirituhanong salabutan. Karon niabot ang oras nga kita maraghiusa sa pinakataas nga gahom sa Dios. Ang tarang mga ni-connect nining atong Divine Healing Transmission karon matambalan. Daghang salamat sa gahom sa kaitasan. Karon magsugod ang ato ang Divine Healing Transmission. Ibutang ang inyong walang kamot sa dugha ug ipiyong ang inyong mga mata. Ang inyong tuong kamot iisa sa kahitasan. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang tanang mga tao nga ni-connect nining atong Divine Healing Transmission karon makadawat og Divine Healing Connection. Pinaagi sa gahom sa mga manalunda sa kahayag. Ikaw nga nag-abli sa imong kasing-kasing ug salabutan, makadawat og divine healing sa kahitasan. Ang tanang klaseng mga sakit sa lawas, mamaayo. Ang tanang klaseng mga problema sa kinabuhi, mahatagan ug kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang tanang mga may balatian, mamaayo. Ang tanang mga may problema sa kinabuhi, mahatagan ug kasulbaran. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang tanang klaseng mga sakit nga may negatibong koneksyon, mahinduan. Tanang klaseng mga sakit nga nakahatag ug kahasol sa lawas ug kalag sa tao, mamaayo. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, pinaagi sa mga manulunda sa kahayag, ikaw nga nag-aabli sa imong kasing-kasing, mamaayo. O karon ako usab nga panalanginan ang inyong mga tubig. Aron ang inyong mga tubig mahimo kining tambal nga makaayo sa tanang klaseng sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, pinaagi sa gahom sa mga manulunda sa kahayag, ikaw nga nag-aandam og tubig. Ang inyong tubig karon panalanginan sa gahom sa kahitasan, aron ang inyong tubig mahimo kining tambal nga muayo sa tanang klaseng mga sakit sa lawas. Sa ngalan sa gahom sa kahitasan, ang inyong mga tubig mamahimong tambal. O karon ang inyong tubig makaayo. And to all the friends, brothers and sisters outside the country, let us start with our Divine Healing Transmission of the Angels of Supreme Light Union. Put your left hand at your heart center and raise your right hand to the heavens. By the power of the Angels of the Supreme Light, all people connecting with this Divine Healing Transmission will receive a healing connection from the Angels of the Supreme Light. All illnesses,
All problems in life will be healed. All illnesses will be healed. All problems in life will be healed by the power of the angels and supreme light. All people connecting with this divine healing transmission will be healed. Now let us also bless your waters by the power of the angels and supreme light. By the power of the angels and supreme light, your water being prepared will be energized. By the power of the angels and supreme light, your water being prepared will be energized. Now your water is energized. You can drink your water.